Nahangil ang mga mag-uuma sa Paquibato District, Davao City nga gimassacre sa mga sundalo ang tulo ka mga molupyo sa dapit. Danang gitumbok sa 69th Infantry Battalion sa Philippine Army nga mga rebeldeng komunista ang tulo ka mga molupyo. Napatay ang tribal chieftain sa Paquibato District, Dato Ruben Enlog, ug sila si Randy Carna o Gary Kimbo. Gihimakak sa mga pamilya sa mga biktima nga mga rebelde ang nangamatay. Sa bahin sa militar, giklaro ni ini nga namatay ang tulo ka tawo atol sa usa ka lehitimong operasyon. Ngani matod sa militar, nakuhaan og mga eksplosibo ug armas ang tulo ka mga tawo. Ang Paquibato na ila nga daghan og mga rebeldeng komunista. So paggibuan ang ilang giingon nga kanang akong bana usa ka MPA membro sa People's Army dili rebelde na akong bana kung dili usa ka ordinaryo nga mag-uuma, mangulingay. Sa